Yo mga goy! Welcome to a new episode of The Bugoy Explains. Today, akong explain sa inyo ang mga tuo-tuo, kabahin, aning COVID-19 vaccine. Ganahan nang nako i-share sa inyo kung naibawaan, kaya ako mismo vaccinated na. And yes, tinuod nga makasinati ta og hilana, sakit sa lawas, usahay magluya ka, and ang injection area sakit pod, but mga pila lang kadlaw like 2 days okay na kayo ka. Wala na kailanan, wala na sakit imong lawas, di na ka magluya. But ang injection area mismo, sakit gihapon siya. Recently, nakadawat ng Pilipinas og vaccine gikan sa China government. And ang name sa vaccine is Sinovac. So wala ko mag-discuss ani para i-convince ta mo nga magpa-vaccine mo. Depende ra gina sa inyo kung ganahan mo or dili. But sa kani nga video, akong explain sa inyo ang mga myth and fact about sa COVID-19 vaccine. So maybe mausab niyo una og like magpa-vaccine na mo para ram gihapon ni sa tuwa. So na ako na po kalista sa mga tuo-tuo or mga myth about COVID-19 vaccine. O tagsa-tagsa ni nako i-explain sa inyo nga kaning mga istorya sa mga anti-vaxxers or mga dili ganahan magpa-vaccine. Ako nang explain nga dili gini tinuod. So the first myth is ang vaccine kuno dili kuno safe kay dali ra kay nabuhat. Well, yes, it's true. Dali ra gid kay nabuhat sa mga scientists, dali ra kay nila na develop ang vaccine because in less than 1 year nabuhat na nila ang vaccine. But it doesn't mean nga dili siya safe. So naay mga rason kung nganong dali ra siya nabuhat. One of the reason is ang scientists wala na sila magsugod sa pinakapirmero. Like they've been studying coronavirus for pila na ka years. Although nga ang COVID-19 bago pa sila but wala na sila magsugod sa pinakasinugdanan yun. So naana na sila yung mga studies sa mga other nga coronavirus. Like naana sila yung basic foundation ba kung unsa ng coronavirus. Other reason is, ang kaning COVID-19, na-spread ni siya all over the world. Since naapektuhan man ang tibuok kalibutan, ang mga scientists all over the world, nag-collab sila, nagtinabangay silang tanan para makahimo or makadevelop og vaccine. And wala po sila maglisod sa ilahang fundings or financial because daghan mo kay ni-suporta sa ilaha. Kay para lagi, mahimo dayon ning vaccine ug mahuman na nga problema. And ang mga scientists nagpasalamat pod sa mga tao because daghan kay nag-volunteer para ma-test ang vaccine. Dili pareha sa una nga wala gyud gamay ra kayo mag-short sila na slight shortage sa volunteers, but karon with the help of the community daghan na kayo, I mean no shortage of volunteers to test the vaccine. So munang paspas kayo ang pag-develop sa vaccine pod. And lastly, compare nimo sa una, like today's technology mas high-tech na gid karon. So ayaw mugtuo nga dili safe ang vaccine kay tungod dali siya nabuhat, kay tungod nagtinabangay ang mga tao. Ikaduha kay ang COVID-19 vaccine kuno kay magka-COVID pug ka. Well, di gina siya tinuod kay tungod ang COVID-19 vaccine regardless of brand, bisag unsa pa na siya nga vaccine, wala na siya mag-contain og live virus. So kung hilantan ka or takigan ka kana kay tungod kay imuhang lawas nag-response na naghimo na siya antibodies para maprotektahan ka sa live virus, dili na siya infection. Kana mga totoo kung magpabakuna ka kay magka-COVID po ka, so dili gina siya tinuod mga goy. Ay katulong ang myth kay ang vaccine kuno or ang bakuna naa kuno na microchip, no? So hinaot nga ang Pilipinas dili pareha sa Amerika nga daghan kay nagtuo nga si Bill Gates kuno ang nagplano aning vaccine nga butangan kuno microchip ang lawas sa tao para kuno ma-track ang every move, ma-access ang imong mobile phone or imong cellphone nga dili sila maglisod kay tungod kuno sa microchip nga nasoda kuno sa imong lawas. Well, di gyud na siya tinuod mga goy. Wala pagi ebidensya nga nag-ingon nga naa kuno microchip ang sod aning vaccine. Una kuno unsa na siya nga microchip ang dagom gamay kay tanan. Masud ba na di ay, no? So di gyud na siya tinuod. So ang ikaupat nga myth is ang COVID-19 vaccine kuno makapa-infertile. Actually mga goy, wala pa ebidensya nga ang COVID-19 vaccine kay makapa-infertile or makadaot sa pregnancy. So kani nga chismis nagsugod sa duha ka protein, ang kaning spike protein ug ang syncytin-1. Kaning spike protein mao ning isod sa atong lawas, mao ning naa sa vaccine. Actually gitawag siya spike protein kung kabantay mo sa mga pictures
sa coronavirus, mo nang gitawag siya coronavirus kay naa na siya murag corona nga porma. Lingin yan ay corona nga porma. So kana na siya mga spike. So kaning spike protein gisulod ni sa atong lawas pero wala na ni siya buhi nga virus. While ang syncytin 1 importante ni siya sa ato ang lawas, especially sa mga babae kay para magkupot ang placenta sa uterus during pregnancy. Now, naay nag-ingon nga ang kani ko nung spike protein naa ko na siya same component sa syncytin 1. So ang mahitabo inigsulod sa spike protein sa ato ang lawas, ang ato ang immune system i-attack ang spike protein. Kaya tungod lagi, maghimo siya antibodies. But, since ang spike protein ko nga naa ko na siya same component sa syncytin 1, i-attack pod sa immune system ang syncytin 1. So, mao daw ma-infertile ang sa katao nga nabakunahan. Pero, dili na siya tinuod mga goy. Kaya ang component sa spike protein, dili gid siya pariha sa syncytin 1. So, kumusulod ang spike protein sa ato ang lawas, ang spike protein lang ang i-attack sa atong immune system. Dili ang syncytin 1, no? So wala gi ebidensya nga ang kaning COVID-19 vaccine makapa-infertile. So dili gina siya tinuod, no? Ikalima nga myth is COVID-19 vaccine kuno contains fetal tissue. When we say fetal tissue, nagkuha kuno ang mga scientist og tissue gikan sa bata nga naa pa sa sinapupunan, naa pa sud sa tiyan ba. Kumbaga fetus pa siya ba. Kaning mga anti-vaxxers nag-spread ni sila og chismis nga kinahanglan kuno og tissue nga gikan sa sinapupunan para makahimo og vaccine, no? Kinahanglan pa daw mo patay og bata kay para makahimo og vaccine. So wala gi ebidensya nga daghang nangamatay nga bata kay para lang makakuha og vaccine. And ingon pod sa doktor gikan sa UK, wala sila gigamit nga fetal tissue sa ilahang vaccine production process. So dili gyud tinuod nga ang COVID-19 vaccine kay naay fetal tissue. Piki na siya. Number 6, dili na daw kinahanglan magpa-vaccine ang mga tao na na-infected na og COVID-19. Base sa usa ka institution, sa katong mga tao nga nag-test og positive sa COVID-19, kinahanglan gyapon nila magpabakuna. Kay naay possible nga ma-infected mo og balik. Naapoy possibility nga ang inyong initial test kay false positive. In other words, nag-test mo og positive pero wala siya viral infection. Tungod ani nga rason, mas maayo nga magpabakuna na lang mo kaysa magmahay pa mo ma-infected na pud magbalik sa COVID-19. Number 7, after kuno nimo magpabakuna, dili na kuno ka makatakod. Dili ni siya tinuod mga goy. Kay kaning COVID-19 vaccine, gihimo ni siya para malikay kas kamatayon. Ma-infected ka, pero dili na ka maka-experience og katong mga shortness of breathing, or kanang grabe kay mong hilanat, or katong mga simptomas sa COVID-19. Ma-infected ka sa COVID-19, but since nabakunahan man ka, maka-experience lang ka og side effect like katong mga hilanat, takigan ka, sakit imong lawas. Pero dili pariha na mura na kay kamatyon nun nga kinahanglan kay butang sa ospital. So it means nga pwede gihapon ka ma-infected o pwede po ka makatakod sa laing tao. Kay tungod ang scientist wala pa sila kabaw kung kaning COVID-19 vaccine will prevent infection. Like kumupatay bagid siya sa infection ba. Once mabakunahan na ka, well sulob gyapon kag mask, hugas gyapon ka sa imong kamot ug maintain social distancing para di ka makatakod. So dili gina siya tinuod nga once mabakunahan na ka, dili na kakatakod. No? Dili na siya tinuod. Number 8, dili daw pwede magpabakuna katong mga naisakit daan. Dili po ni tinuod mga goy. Sa na pa kay sakit daan like heart disease, diabetes or lung disease, pwede gyapon ka mo take og COVID-19 vaccine. Pero kung nag-uol gyud ka, nagduda pa ka, then mas mayo nga masturya kasi mong doktor. Actually, kaning mga na pre-existing condition like obesity and heart disease, kung ma-infected ni siya COVID-19, mo increase ang risk nga mag-develop og mas lala or mas severe pa nga COVID-19 symptoms. So being vaccinated is more important sa mga tao nga naay mga sakit daan. So naagyapon ni siya mga exemption. Sa katong mga tao nga naa na history nga naa sila allergic sa ilang vaccine sa una, then they need to speak to their doctor. So dili lang ta magpatakag pasagad. Second to the last is ang COVID-19 vaccine daw will last forever. Matud pa sa WHO, since bag-o pa man ang bakuna, wala pa sila kabaw kung pila ka tuig mo last ang immunity. And naay possibility nga makadawat ta og COVID-19 vaccine annually. Dili pareha sa tetanus, measles nga it will last like a lifetime. Kay dugay jud kay siya mawa. I mean, di gid
Matay na lang ka, di ka dyan mawa. So, for COVID-19 vaccine, wala pa gid mahibaw kung pila ni siya katuig mo last since bag-o pa man siya, no? So, dili gid tinuod nga ang COVID-19 vaccine will last forever. Kaya wala gid forever. And lastly, ang mga tiguang kuno dili kuno pwede magpa-vaccine. Di gyapon ni siya tinuod mga goy. Kani nga myth ni katag rin siya kay tungod na ay usa ka country nga after na vaccinated ang mga tiguang nangamatay. Actually 23 ka mga tiguang namatay after nila nabakunahan. And base sa investigation, katong 23 nga mga tiguang nga nangamatay, kato sila mga tiguang na gitkisanan, mga bedridden na, like kanang naghuwat na nagis kamatayon ba. And ang side effect sa bakuna mo'y nakapagrabe sa ilahang pre-existing condition. So mao na ang reason nganong namatay to sila. Pero kani nga situation rare kay ni siya. Panagsara kani siya mahitabo. Ug mahitabo lang ni siya kung ang tao guwang na gid kistanan ug hina na kay immune system. Currently, most countries nga naanay bakuna ang gina-prioritize nila ang mga tiguwang kay tungod sila ang mga high risk. So it doesn't mean nga kung tiguwang ka di na ka pwede mo dawat og bakuna. Dili ka pwede mo dawat og bakuna ug kanang nagduwat na lang gid kasi mo kamatayon. So katong mga tiguwang nga magpabakuna, need nila og extra evaluation kay para ma-check sa doktor kung unsa pa ilang mga pre-existing condition. So kanang mga tiguwang diha nga naa sa inyong balay, kung dili mo ganahan ipabakuna sila, dili mo ganahan irisgo, so ayaw na lang. Pero sa katong mga lig-on pagbukog, kompleto pagbukog, unsa pa gihuwat ninyo? So mao na to mga goy, hinaot nga nakamatngon na mo ug napasabot na nako sa inyo ha ang tinuod ug ang dili tinuod bahin sa bakuna or sa COVID-19 vaccine. Kung kamo gaduda gihapon mo, depende ra gyud ninyo kung ganahan mo magpabakuna or dili. Ang ako lang nga dili ko ganahan mukatag pa ning mga tuo-tuo bahin sa bakuna. Kay kaning bakuna sa ako ang pagtuo maayo gini para sa tua. Kay bitaw og mag-lockdown balik, di ba? Sige man tag reklamo sa gobyerno karon nga naa nang bakuna, dili na mo magpabakuna, buang. So dili lang nato huwaton nga kita pay ma-infected sa COVID-19. Kung kamo na gani ang ma-infected, basin wala na mo'y chance nga mabakunahan pa mo. So see you on the next episode of The Bugoy Explained. Good luck, Philippines!